Ang atong Ginoong Jesucristo, dili lang Braveheart ang naa niya, kundili nausab niya ang kasing-kasing nga matinumanon o kasing-kasing nga puno sa gugma sa iyang amahan. Mayong adlaw, mga igsoon ko ni Kristo. Aniya na usab kita nining ikaupat nga yugto sa panaw sa pagtuo, a Sunday Reflection. Ako si Father Choker Ida, TOR, nga mupaambit sa Ebanghelyo karon Domingo. Nayusa ka salida kabahin sa yano nga tao, nga wala magduha-duha og sa walay kahadlok, mihalad sa iyang kinabuhi. Makabot lang ang hustisya, alang sa iyang pamilya og hinigugma, aron maangkon ang ginamithi nga kagawasan o freedom. Diha sa katapusan nga yugto sa iyang kinabuhi, gidawat niya ang kamatayon nga maisugod ug misinggit nga malaumon sa pulong freedom. Ang iyang kinabuhi naghatag og inspirasyon sa daghang mga tawo nga maoy nagtukmod kaniya sa pagpadayong pagkabot sa kagawasan. Wala mausik ang kinabuhi sa nagdala sa maong salida nga si William Wallace. Kay luyo sa iyang sakripisyo ug kamatayon, namunga kini ug maayong panag-ingnan. Nining ikalimang Domingo sa Kwaresma, ang Ginoong Jesucristo mipahibalo nga ang takna miabot na, nga ang anak sa tao nga mao siya pasidunggan pag-ayo. Ang kamatayon nga iyang pagadawaton haduol na apan nasayod ang atong Ginoong Jesucristo nga kini maghatag sa katawhan ug maayong panag-ingnan ug magluwas sa ilang mga sala. Mao kini ang kahulugan sa iyang gipaambit nga sambingay kabahin sa usa ka lugas nga trigo. Kinahanglan ipugas kini sa yuta ug mamatay. Apan sa pag-abot sa panahon, ang usa ka lugas nga trigo mutubo kini ug mamungag daghan. Dinhi makita nato nga wala magdumili sa paghatag sa iyang kinabuhi ang atong Ginoong Jesucristo, kay ang kabubuton sa iyang amahan alang man sa kaayuhan sa tanan. Mga igsuon, matuman unta usab diha kanato ang pulong sa Ginoo nga makita nato sa unang pagbasa nga nagkanayon. Ibutang ko ang akong sugo sa ilang kaisipan ug isulat ko sa ilang kasing-kasing, aron kanunay kitang dasigon sa Dios ug makasunod sa iyang bugtong anak nga mihatag sa iyang tibuok kinabuhi. Kung si William Wallace na ay Braveheart, nga mausab ang title nining salida nga akong gipaambit, ang atong Ginoong Jesucristo, dili lang Braveheart ang naa niya, kundili nausab niya ang kasing-kasing nga matinumanon ug kasing-kasing nga puno sa gugma sa iyang amahan. Ang mahigugmaong Dios, kanunay untang manalangin kanato, mayong buntag kanatong tanan.